Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Usa ko kadautang ta. Unsya? Tinood ba kining imong gisulti? Ha? Unsya? Ikaw, Ngano kakusa? yasahin ta nga may maglipyo sa CR sa kabuan. Si Aryod. Pila man ta kabuok manglimpyo. Gaya sa nanaos kabuan, uy. Mura man nagkuan na, reklamo po ta na, uy. Di ta ba reklamo kay mga bag-o patang nasudin eh. Basig kasuyaan po ta, napatay. Mayaya kita ni sa mga karapi direso. Hay. Ngiga sa. Ngiga gyud. Tingi ka. Abi kay bag-o pa lang ta. Di mahimo mo reklamo. Reklamo koy. Reklamo lang basta kay kami okay rami nga. Mulimpyo sa CR ni Prisuan sa kabuan. Bayano. Ako si Perfecto. Palimpyungon sa CR nga puwerte mo gawa. Pirti pa yung bahuwa. Ay naman to si Ondo Ihay. Humantig ka ang kalitbalan siyang nibiya na to. Daroy, ambot lang nga sa to paingon nandeng. Basta nanway ko magkabantay kung diyan sinagi. Dito ko sa tubangan naglingkod. Humantig kaon pero wag ko magkakita ni Ondo nga niyagi. Basig na aras iyang gigaan. Huwag gawas. Ha? Uy, pastilan. Hey, musulti na unta ko ni mo iyay bahin sa pagkataon ni Ondo. Naungan ko niya. Kaya nga naman di ay nandeng. Naibaw na di ay ka. Nga dautan siyang pagkatao. Nahibaw. Mao pa. Diin man po ka nakachismis bahin, ana. Ay, bada, dili chismis, yay. Nikabasa ko's pamantalaan. Singan? Ikaw ba, hinumdum kayay? Nga nagdaya ko pamantalaan din sa ato? Ako mo'y nagdala. Dili ikaw. Oo, ikaw ba? kabantay Ikaw na kong ka. itanaw sa maong mantalaan. Ay, kadtugan ng gipandong nako kay init kay dito sa merkado. Oh, good. Mautong pamantalaan na nakabutang nga wanted. O ang naw mi undo na dito. Mau gani nga nanugon ko na mga magpalit kag pamantalaan kay basig na po dahil yung naw nga naluta dito. Ayon makasiguro yun ko nga si Undo katong na wanted. Mau gani nga. Nita ko itong imong gipandong kay ipakita ko unta nako nimo. Kung ipakita nimo, mao nga wa lang dayon kumusulti nimo bahin ana. Kay gusto lagi ko nga makasiguro kung siya ba gyud kadto. Siya gyud tong imong nakita sa pamantalaan, deng. Aw, wa na pagduha-duha yay. Siya gyud to kay misulti naman nato si Undo nga tautan siyang tao. Mao gani. Nag-ingon ra ba to? Sa wa pa siya misulti nato nga Nga. dautan siyang tao nga dili lang unta kuno ta mo islag niya. O sayang ipasabot. Nga, kung may baon na tanga dautan siyang tao iyay, di tamadlok niya. Dili na do siya likayan. Pastilanan ding sa. Mauday siguro nga dinis ubo siya nagsa. Kay gilabay tingali na sa iyang mga kontra. Ay, pastilan bayain ni Nandeng. Nakasagop man dahil tagdaotang tao. Kahadlok na baya ni Ayaw, gadlok. Dili, tanya unsaon kay kikabi ay nakaluwas niya. Ato siyang gitambalan ug atong giatiman. Magkawa niya batas, ano? Kung kitang duha, buhatan po niya ginautan. Mo gani. Pero wa ba ako nahadlok anak niya. Ang akong gikahadlokan ba kung
Kon unsayay. Kon unsay. Kang mahibawaan sa tinugyanan sa balaod nga niya siya sa ato ug atong giatiman o ni atong gitaguan. Na, maapil tas kaso ini Nandeng. Maapil gyud ta kay nagtago tag usa ka daot ang tao. Ayaw mo kahadlok. Um, Ayaw mo kabalaka. Undo, Ayaw lang mo pangunay og report sa kapulisan. undo, papasaylo lang me. Igo raming nag-istorya babae ni mo nga. Ay, giyang ko na nako. Nga dautan kong tao ni Nanding, nang iyay. Ay, nagbasol ko nga nung nahimo kong dautan. Daghan na kong tao nga gipamatay. Ayaw mo kabalaka. Mangita ko pagi nga dili mo maamong. Sa pagkakaroon, anhilangula ko sa inyo. Mangita ko paagi nga makabiya din. Undo. Lala dulur. Gihutoy magagmayo. Magpalit kog tambal nimo ha. Ay, kutas baya ini. Ay, basta magkatiguang na. Ingon ini na dyan ni Apo. Dali raging mataptan og sakit. Dinhi ka lang lala. Magpalit kog tambal nimo kay luoy na itong naminaw na mong sigig paghutoy. Asa ka Agapito? Sa butika Mama Carmela. Palitan kog tambal si Lala Duror kay luoy kayo gihutoy mayo. Mag-over the counter ka? Ayaw Agapito. Kay tiguang na sa Mama Dulor. Angay niya nga ipa-check up gyud na og doktor. Aron maresitahan siya kung unsay angay niyang tumaron. Sige Mama Carmela. Ako nalayda ni Lala Duror si doktor. O ba nanti ka Agapito? Sige na, ato asilala ni mo ka. Sultihi, og pailisa. Awar gud ka lala. Ihutoy lagi kag mayo. Ilis na gud lala. Kanina lang nagpaabot nato si Mama Carmela. Ay, ano bang pailison man ko ni Mabo? Tungod anang imong sigig ubo lala. Gusto ni Mama Carmela nga dadon ka namo sa doktor. Ayaw na lang mo gasto pagod mo. Dagang herbal nga ang imnon. Kumaanad ang nang tumar og tambal sa ubo. Kaskas lang na kwarta. Ganihara kong naghuhat ninyo sa sala. Oh, upabling na mag-ilis sila la Dulor ni mo Agapito. Di man siya magpadag doktor sa si Lala di magpadag doktor kay kas kuno kwarta. Maghilbar lang kuno siya. Di na mahimo Mama Dulor nga di ka mo tumar og tambal ha. Okay man ang herbal. Pero sa imo edad good, angay tang magpa-check up og doktor. Ay, kas na lagis kwarta, Carmela. Kas na kayo na. May, kabala ka sa kwarta. Basta, dadun ka na mo ni Agapito sa doktor. Kabaho yun. Haskang! Lain nagbaho sa CR. Uy. Mga hugawan kayo. Gamitin eh. Di ka mo limpyo. Pre. Ay, sige reklamo na pikto kay gitan o kas ubang piniriso. Kita na. Kita nga nang usa ka ano bang kanang Baya. usa ba tabis kay tinanawan matanawa. Kita ka na. Kabantay ko. Kabantay ka. Uy. Oh. Ang buang nga chip o Chirax. Tabis kay tinanawan ako. Dili na ba kuan na. Dili ba pito mo mga siyang imong kuan katong gikasumbag kay pitan nimo. Oo. Pulos hangin ang iyang gigo. Gani. Kabantay ka. Pulos hangin. Alkansi mata. Oh. Alkansi ita kay... sige tay, limpyo niya siya, barog-barog lang. Kabantay ka na. Hindi ni mahimo. Dolo na ko siya. Uy, pito, asa mo ka? Pito! Ay,
Ayay, gidoon mo yun epekto ang nagbarugra ugwa manglimpyo. Ay, good ni mo. Nagbarog naman ka ha, samtay kami ng limpyo. O sa mga haringgangis ka. Haringgangis ka din, Isbisuan. Ha? Uy, nga nung gitapukan ko ninyo. O sa man eh. Mulaban mo ining si Pojerax, ha? Uy, o sa man eh, ha? Nana ko sa inyong tunga, oy! Daghan kay mo! Mahuot ko ini! Ay, gano'n man eh, gano'n eh, gihuot! Ay, sakit akong gilid ah. Yung sabay nagdutog, ala kutsilyo man na. Yung nagdutog kutsilyo sa akong gilid. Ala! Dugo! Dugo! Tabag! Oh, uy. Simpoy na wiso. Natabagi ko. Kinunggap ko. Tabang. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!